Guys, nami karon sa CDO Carnival. Oh. Waterproof na ya? Ngayon na. Try may pusil-pusil karon guys. Tara dyan. Ay, si Dragon. Hold camera, hold. Hina-hi! Uy, no. Say hi siya. Papa. Yo. Bump car, oh. Ito may sa bump car, guys. Oh, go. Soon cars. Grabe, oh. Palipong ako siya, guys. Magayon ka. Ito sa UFO. Tara, UFO DBC. Dala boy. Obe! Hey! Woo! Aja tayo, dipakita na to. Okay. Oh shit, balag mabasa. Balag mabasa, rain or shine. Araw, mga naong sumusakay, gahulat. Okay na daw? Balag na ulan. Okay. Tapos basta ako. Fighting! May portrait lang. Uy, bawa, tadira yan.
eh. Sabi ako, wait. Wait lang. Guy! Bibili, nong. Excited na kayo kung magkuhan mo. Naong gabi, naong. Okay, ang sama ninyong iingon. First, kuha ninyo. Before magsakay. Excited kayo kung mamahog og pato. Sikulit. Wala. Di na yun. Wala. Pato ah. Gaya oy. Ay, nadadali guys. So, ang bumper car, si Dragon, Ferris wheel, roller coaster. Ayun, ba nalit? Ay, pagkamakambak. Gapa ko, oh. Duga naman yung gugo pa. Basta kaya lugot ani ha? Okay lang, nabasa naman kalit. Di ba na? Bala ka man ka. Ay, mag-block mo, pwede mo. Abukan. Block. Gina ba, screenshot rin din ni Kuya. Buang. Picturean dati kaya. Ana, dili kay ba, screenshot naman ni Kuya Mark. Namo gid yun. Next. Ay, ikaw na, Pi. Sige atay. Asig, dagag uwi niya. Ano, dala-dala kasi mo cellphone bayot. Bawal. Dili man, basig mulupad ka kapil. Okay. Dali ati boy. Okay. Ano ba? Oh, ano? Ano yan? Naon niya? Let! Hawi nagtaro nga. Picture naman siya. Ako lagi magkita ni sa camera karon. Hi! Fighting! Fighting guys. Oh my god, ako ay napupulbaan na. Dinali kang isipa. Dinali kang isipa taog. CG to CG. Sayang tong makdo ang ikaon to. Masuka naman na. Oh my god, first time ko ninipon din oh my god. Ito lang gali ang bata. Pero sa gilid nagsanbay na alaan ni nang pagpantay sa UFO. Alik. O nawa buntis lasing. Bye-bye. Bye-bye. Ikaw, ito man ako. Nanuspot na ko. Pagka nagsugod. Di excited ako ba nga magkuhan ba? Ako usaon kini nga experience nga di ba? Nagluspot na. Pagka nagsugod. Luspad na, ako nasugod pa. Wala pa nagsugod. Ang luspot na si Kuya Justy. Oh my god! Sikulet. The moment of truth. It's you! Pulbaan ako! Yeah! Kuya Justy, dili pag-istorya. Guys. Manggol ba guys? Ano? Guys, si manggol ba? Let's go! Oh my God, it's on it! Oh my God, let's go! Kita ko! Charot! Oh my God! Wala na gali! Wala! Nagluspot na isa! Nagluspot na! Wala! Nagilom na! Wala! Nagilom na! Dili na ko nagtako na kumas guys! Kada ko ay baba! Let's go! Kapwa ka na! Huwag magali! Huwag magali! Huwag magali! Let's go! Sama kayo. Let's
Wala, di kusog na. Wala, abog na kayo. Nadog yung sumber. Nadog yung... Siya to? I suggest guys yung katong high blood dili na mo sakay ani dire. Napaguan ko kaysa una. Kanang UFO, ituyok-tuyok na siya, well, nalambayog. Karon nga, wala nilagi tuyok. I don't know the reason why. Yeah. Mo nang hadlok. Itoyok. Ah, ituyok, well, naglambayog. Saro lagi, mabuhi ka baka paguman. Gaw. Pero kadagaw. Okay ra gaw. Ano, may sakto. Ikaw po yung syagi, sakit ka sa ulo, shit. Wala ko'y tingog, tabi po. Basta pag-uli na ugali, wala ko'y simod. Ay, naman lagi, Diyos ko. Ay. Baana na ko eh. Sabi ko din ako kagawas. Ay, naman lagi. Isa nang singgit ikaw to? Grabe ko suga, ganyan tingog ay. Awan sa man, kasukaon dili. Wala. Basic lang. Basic? Basic ka, basic. Basic. Uy, si Sabi Jig. ko nito, basic ka. Basic lang ako nito. Basic na wala. Kita. Bakit kita niya lang kay ko? Bye-bye, that's the last guys. Ah, Kasi okay. ano na si Dragon. Ah. Bye-bye! Kusog ang ulan guys. Manguli namin guys kay kaulan na. Next time na lang balik mi dire para mag full vlog yun siya. Nasuroy man yung tanan bro. Wag ulan man manguli na namin. So, Wala akong tingog ba? Wala! octopus sa pod. Ay, Mora to ya kay wala na nila octopus. Wala na nila. Ko kay sa una kanang UFO. oh. Ba na siya lambayog, well katuyok. Karon gilambayog na lang. More like sa Sea Dragon, ana alam mo sa una. Ito lambayog mo, well katuyok. Oh. Basta pag naog nimo, suka tanan gikaon. So, masakay pa ka. Sakay pa. Sakay. Baka natagam. Ayaw ta muntang matagam na tagay. Basic ra to, basic. Basic ra to. Basic Wala, ra. level one pa. Basic ra to sa iya. Okay. Ayaw na. Nakapanihapon ka boy. Wala. Nakapanihapon ka wala. Kasukaon ng gulit oh. Kamilas kulit kasukaon naman diya. Wala man ko diya kinagilom. Grabe. Kaulan guys guys. Basa ra mi ane. Ano siya?